Hi guys, welcome back sa atong daily vlog. By the way guys, salamat sa Ginoo sa walang sawang suporta o pagtangkilik sa atong mga video. So once again, good morning sa inyong tanan. So tuguti ko sa makadyot lang, ayaw nag-scroll sa pagpangita nini nga video. Kay nasayod ko nga kani nga video, kani nga mensahe dako kahimuan sa matag usa nato ka kinabuhi. So maghisgot ta sa pulong sa Ginoo dinhi sa Mateo 4:4 matod pa sa pulong sa Ginoo. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So klarong tin-aw, kani nga mensahe gitagana ko ni mga unsa ka importante ang pagkaon. So doon ay duha ka klase nga pagkaon. Pagkaon unod-nun ug pagkaon espiritual. O kinsay mga tao diha nga fashion nila ang pagkaon, kanang lami gid ikaon. So, maskin ako, ganahan kong kaon. Pero, ang atong giskutan niya, doon ay doon kapag kaon. Isip mga ginikanan, ako sabi, isip sa kaginikanan, nagunaon ako kanunay sa akong mga anak nga makakaon 3 times a day. So, karon ini nga buntaga, malamang sa malamang, naapay wala nakapamahaw. So, mga ginikanan, nagunaon sila mga anak, unsay ilang karon pamahaw, unsay sud anong pamahaw, unsay kanon paniudto, unsay kanon panihapon. O halos kana na lang diha na lang nakaana align ang atong focus o ang ilang focus sa pagpangita sa pagkaon nga unod nun. Pero ang Bible naghisgot nga ang tao dili lamang mabuhi pinaagi sa pan lamang o sa pagkaon unod nun, bagkos mabuhi ang tao pinaagi sa pulong sa Dios. So dili lang dayta angay magtudlo o ningkamot mangita og pagkaon para sa pagkaon nga unod nun, bagkos pangitaon sab nato kanunay ang pagkaon espiritual. Kita isip mga ginikanan, needed gid nato nga itudlo sab sa atong mga bata unsa ka importante ang pagkaon espirituhanon. Dili lang kung kutob sa pagkaon nga unod nun, kay halos kana na lang ang atong dagway ba sa matag adlaw nga maningkamot kita para makakaon ang atong mga bata og mag-eskwela og tarong kay para makatrabaho pagkadagko og tarong nindot nga trabaho, dili na nato matudlo sa tong kanakan nga magkat-on sa pulong sa Ginoo, kay ang pulong sa Ginoo dako og kahimuan sa atong pagkinabuhi na ng kalibutan na hangtod sa pagtabok nato sa lain usab nato nga kinabuhi didto sa kinabuhing dayon. Ang pulong sa Ginoo naghisgot dinhi sa Deuteronomy 8:3. Mato pa sa pulong sa Ginoo, gilisod-lisod kamo niya og gipasagdan nga kabsan og pagkaon unya, gihatagan kamo niyag mana, pagkaon nga wala pagayod ninyo matilawi og sa inyong katigulangan sukad masukad. Gibuhat niya kini aron pagtudlo kaninyo nga ang tao dili mabuhi sa pagkaon lamang kundili sa matag pulong sa Ginoo. Klaro. Tin-aw kayo ang pulong sa Ginoo. Nga ang tao gayud dili mabuhi pinaagi sa pagkaon lamang. Bagkos kitang tanan mabuhi usab pinaagi sa pulong sa Ginoo. Importante gid ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Sa matag adlaw, sa matag karon ug unya, kinahanglan magkat-on kita og mo bow down ta sa atong buhi nga Dios kay siya ang provided sa tanan. Usbon ko